Sa samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Ang grasya atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kayo. Maayong buntag kayo tanan. Karong adlaw ato ang gisaulog solemnidad sa bala ang ngalan ni Jesus dinhi sa Archdiocese of Cebu. Sa hilom ato ihalad ngadto sa Ginoo atong mga personal nga mapangamuyo. Uban sa intensyon sa taong Santo Papa sa misyon simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Sagasa sa maayong panglawas, ngay kinahanglan sa matagusa, ilabi na mga lumilihok atong parokya o lang pamilya. Ug ato sa kunihalad alang sa panghinahanglan sa taong mga kaigsunan nga nabiktima sa mga kalamidad. Ug aron mahimo kitang takos sa pagsalmo ting santos nga misa, nusulan to karon ang mga kasala atong nabuhat ug mga ikit sa pasaylo sa Ginoo. Nagkumpisal ako sa Dios nga maagahon matanan o kay inyo mga igsuon nga nakalapas ako dako hiyamot tunahuna sa pulog sa buhat o sa wala pagbuhat sa angayng buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako sa Santa Maria ko naingulay ito na mga anghel o mga santos o kay inyo mga igsuon aron niyo ko hiyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong kita Dios nga maagahon matanan ug pasayloon sa tong mga sala daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kaligtasan. Himaya sa kaligtasan. Ang iyang katawan karon ang maya. Ang Diyos ugalay tanaw sa inuuna.
Magampo kita. Ginoo, itugot na kaming nagsimba sa ngalan ni Jesus ug nagapahimulos sa iyang katamit ning kinabuhi. Matugupon ta sa kalipayng tunay diya sa mahanong puluyanan sa langit. Din buhi siya ug hari, uban kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakitupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sing kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siyag ngalan, nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta, o sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Dayga ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Dayga ninyo kamong mga sulugoon sa Ginoo, dayga ang ngalan sa Ginoo, daygon unta ngalan sa Ginoo, karon ug sa kahangturan. Dayga ang ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran ang Ginoo, labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw gikan sa langit, ug sa yuta nga anaa sa ubos. Dayga ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan.
Ang Ginoo manakay. Manaw sa bahin. Ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Busa midali sila pag-adto ug gikaplagan nila si Maria ug si Jose ug nakita nila ang bata nga nagigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay na kita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. O ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdum si Maria nining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod nining mga butaga. Ug namauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang adungog ug nakita sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagkaikawalo ka adlaw nga mao nay ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, ginganlan siya Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel kag Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ang mga anghel nagpakita sa mga magbalantay sa karnero taliwala sa ilahang inadlaw-adlaw nga mga tahas o responsibilidad. O dini sila nakadawat sa gihatag nga misyon gikan sa Ginoo o dali usab ang ilahang pagtubag niini. Mangigsoon kita usab gitawag nga pangitaon ng Ginoo diha sa mga realidad sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi ug mutubag kita kung unsay gipangayo gikan kanato kanang tubag nga wa nay daghang alibay, tubag nga ana ang pagdali. Ang ato ang mga gutlo nakapokus nga pag-ampo mahingdanon sa ato ang pagkahiusa kang Kristo. Ang mga responsibilidad sa atong kinabuhi dili mga babag sa maong panaghiusa kundili mga paagi sa pagpaduol kang Kristo kung kita nakahibalo sa iyang presensya diha kanila ug mutubag sa iyang inspirasyon. So mao na atong padayon nga pagpalig-on sa ato ang pundok banay, sa ato ang family groupings, sa ato ang sinimana nga tigom sa makalipang hinaoton ta nga anaan ang ato ang kadasig ang pag-respond, pagtubag sa mausap nga panawagan. Mga pamaagi nga di nato gipaambit ang ato ang kasinatian sa Ginoo, sa ato ang inadaw-adlaw nga pagkinabuhi sa tibuok semana. Sa makaigsunan ang pagtubag sa mga magbalantay sa mga karnero ngadto sa mensahe sa mga anghel, nagdala kanila face to face uban sa santos nga banay Jesus, Maria ug Jose, ang Sagrada Pamilya. Ilahang nahimamat ang Ginoo, pinaagi silang pagka-masinugtanon kung unsa may gipangayo ngadto kanila. However, dili igo nga aduna sila'y ingon ani nga kasinatian. Ilahang ipaambit kini ngadto sa uban. Ug sa dihang ilang ipahibalo ang mensahe, ilang gipamalita ang tanan nga nakadungog natingala diini. Likewise, kita usab gitawag sa pagpaambit sa kasinatian sa Ginoo. Ang atoang personal experience sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. While importante nga ato ang mapaambit ang kamatuoran sa atong pagtuo, importante usab nga atong mapaambit ang ato ang personal knowledge sa ato ang Ginoo. Atong ipaambit kung unsa ang gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsa ang atong nadungog sa iyang pakigistorya kanato ug ang kalipay nga ato ang nakaplagan sa pagsunod kaniya. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Tabangan unta kita sa Ginoo nga ato siyang gigugmaon sa lawom pagayod ug mutubo ang atong paghiusa kaniya matag adlaw. Hinaot unta.
May nagpalihog atong baguhon ang ato ang pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga maagahong matanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat o sa kinaiya sa mga. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tugod kanatong mga tao, alang sa itong kaluwatan. Di kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga mailawat gikan ni Maria nga walay, og nahimong tao. Tugod kanato, gilansa siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay o bilubog. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa mahal. Ubalik siya nga mimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Kung iyang giharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahal o sa anak, dungan sa mahal o sa anak. Gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usang santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagailaw sa kabunyag, pasailuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot o kalibutan. Amen. Walay laing ngalan nga makaluwas gawas sa balaang ngalan ni Jesus. Busa diha sa itong pagsangpit sa iyang ngalan, moingon kita, Jesus, anak sa Dios, kaluy kami. Jesus, anak sa Dios, kaluy kami. Mga atong Santo Papa Leo, atong Obispo Alberto, mga pari o sa tanang nag-alagad sa simbahan, ligunon unta diha sa ilang pagsangyaw sa himaya sa balaang ngalan ni Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang kanasuran sa kalibutan, magtahod sa ngalan ni Jesus, ug muuswag diha sa katarong, kaangayan ug kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Anak sa Diyos, kaluy kami. Nga ang mga nag-antos sa kalisod, mga nagsubo, ug mga nagmasakiton gumikan sa mga katalagman, gubat ug kawadon mahupay ug matabangan unta, pinaagi sa kanasingkasing nga pagsangpit sa balaang ngalan ni Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa Diyos, kaluy kami. Nga ang mga makasasala, makasinati og paglaom, pasaylo ug kalinaw, tungod sa pagtawag sa balaang ngalan ni Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa Diyos, kaluy kami. Nga imong tang isipon nga takos sa mapuslanon alang kanamo, nga ladong Teofilo Kamomot, Obispo, og Joel Chivali, pare, mabay na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa Diyos, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay, nga hingpit nga naglaom kang Hesus, makasud-ong naunta kaniya dito sa himaya sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa Diyos, kaluy kami. Sa hilom ato'y halagan to sa Ginoo at ang mga personal nga mapangamon. Ginoong Diyos, liguna kami sa among kahuyang, pasayloa kami sa among mga sala, diha sa among pagtahod o pagpasidungog sa balaang ngalan ni Jesus, nga imong anak, nga uban kanimo, o sa Espiritu Santo, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Adlaw sa Pasko, kami amon, may jugay mong basa, kanimong bisan inamon.
Mangigsoon pagampo kamuro nga ako iyong sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahan nga maagaho matanan. Umagahong nga mahan, pinagi sa maluluyong pangaliya sa imong anak, imo ang takos nga imong dawato ng among mga gasa, kaysa pagsangpit namo kang Isus kutob, sa pangayoon namo sa iyang ngalan, malaumon man kami nga mudangat gayud. Kini ka namo sa walay duha-duha, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo amo Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong gayud among katungdanan ug among kaluwasan, kanunay nga ni sa tanang dapit, ang pagpasalamat kanimo Ginoo, santos nga mahan, mahagahom ug tunhay nga Dios, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gipadala mo kanamo ang imong bugtong anak nga nagdala sa ngalan nga naghisgot sa kaluwasan, aron iya kaming masakmit gikan sa kaulipnan sa sala among karaang kaaway, ug pinaagi siyang pagpatik kanamo siyang ngalan isip imong mga anak. Iya kaming gitawag sa pag-ambit sa himaya sa imong gingharian. Kini mao ang ngalan sa among pagpasalamat at tubangan ining ngalana ang tanan muluhod. Kini mao ang ngalan nga among gisangpit isip dalagpana sa tanang katalagman niining kinabuhia ug among lig-on nga abyan sa takna sa kamatayon. Busa muduyog kami uban sa tibuok binuhatan sa pagdaig sa iyang ngalan, sa among pag-awit uban sa mga kuro sa kalangitan, sa way katapusang awit sa imong himaya. Sa tugay di ka o ginuang tuburan ng kasantos, ipadalangin mong espiritu o pagsantos ng mga gasa, karon mahimo kinalang ka namo, nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa hugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni gadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas, kay tugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab.
Mihatag ni gadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan din, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug walagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawat ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas ta katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon maghambog at samahan atong gabito mga pulong itudlo kanato sa atong maunugos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwasos sa nagdautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunugos.
Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kay inyo, ang akong kalinaw ihatag ko kay inyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay, Manaw sa kanila. ipakita ta ang paginigsunay. Kini mo may ugmaong Dios ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Apan ipamulong lamang ang mga Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, itugot Ginoo, nga tungod sa imong kaluoy pinaagi ning santos nga Eucharistia, kapasidunggan ng tanamo sa angay paghalad ang Ginoong Hesus. Tungod sa iyang ngalan nagbuot ka, nga pagaludhan siya sa tanan nga silang makaplag sa kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakay niyo. Huwag palagi na unta kamo sa tumay ugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Nahala ng Santos nga Misa, lakat kamong isang yaw ang magkalinaw ni Kristo.